Pabor ang National Telecommunications Commission 7 ug ang mga telco sa paghatag og insentibo labot sa SIM card registration. Makatabang pud ni na mapaspasan ang pagparehistro sa mga SIM card na nihinay karong bulana matud pa sa taga-NTC. Ang registration manggod, along the way, mahinay gina siya. There are many options that we would like to ask or to impose sa telecommunication companies kung okay lang nila. One is to incentivize, no, to speed up the registration process. Kutob sa ika-26 sa Abril 2023 ang pagparehistro sa mga SIM card base sa SIM Card Registration Act. Automatic na dili na magamit ang mga SIM card na wala pa marehistro pag-abot sa ika-27 sa Abril. Ang mga kawani sa telco niingon na aduna sab sila'y lakang aron maengganyo ang katawhan na morehistro sa ilang mga SIM. So we are now at 25% sa atong SIM registration. For successful registered nga SIM or user, na sila'y madawat up to 3 gigabytes nga data. The awareness campaign, push po kaayo ta sa SOCMED, aron wide ang atong reach. I do agree it's good to incentivize ang SIM registration. Apart from that, we are actually doing LGU partnerships to push ang registration. And another thing is to ensure that it's hassle-free ang pag-register. Tumong sa SIM card registration na mapugnan ang mga text scam o ubang pang pagpangilad gamit ang mga cellphone number. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.